Gipasaka na sa NBI og kasong murder ang kaning hinigugma sa gipatay nga 16 anyos nga si Christine Silawan. Nasuta nga grabing selos ang usa sa mga motibo sa minor de edad nga sospek sa krimen. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Kasong murder ang gipasaka sa National Bureau of Investigation sa Central Visayas batok sa minor de edad nga sospek sa pagpatay kang Christine Silawan kaganiyang hapon sa Regional Trial Court Branch sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nadakpan ang maong 17 anyos sa NBI niadtong Sabado sa Lapu-Lapu City. Matod sa direktor sa NBI Central Visayas nga si Attorney Tomas Enrile nga ang maong minor de edad maoy primary suspect sa linuog nga pagpatay sa dalaga. Dugang ni Enrile nga niangkon ang dinakpan nga tungod sa sobrang selos maong iyang nahimo ang krimen. Samtang matod ni PRO Central Visayas Director Debold Sinas nga ang nasikop sa NBI mauusab ang usa sa mga persons of interest nga ilang giimbestigar subay sa kaso. Dugang ni Sinas nga dili na importante kung unsa nga ahensya ang nakadakop sa sospek. Naghimo na og follow-up operation ng NBI human gitug-an sa sospek kinsa pa iyang mga kauban nga naghimo sa krimen. Chari Coronel, Newsbeats.